Asa naman ka? Bulo sa amo. Anak ko mga bata, nagpula. Ya, saan ka balik? Ugma. Ya, saban. Ang imong sa dawat na nimong tiboy. Wah, huwag na nila balot. Wasi mo nila balot. Oo. Ya, paulin lang ka. Oo, ulit. Sige. Sige, ayo dito. Suling! Hi. Ayun na tiboy nga. Wa magamandag balot. Milakaw. Kaganiha naman to. Kay mangita lagi ko na siya laing trabaho. Mobila diya siya pagbabaligyan balot na mayong kanyang agi. Di naman ko na siya patindahon ni Noy Kuwal. Kay nasuko lagi ko na niya. Sa ato pa, kang kuwal din ang iyang itindag balot. Kang Noy Kuwal lagi. Kay matod pa ni Uming, di na ko na siya patindahon ng balot. No, usaon lang ini ron. Sa ato pa, ako na yung gimubuhi sa mga bata. Narbay kong kita na ikong sweldo, postura sa gatas. Yun saan na ron anang, umay trabaho si Boy. Saan di malasa ka nato ini, oy? Gubikan sa kabuan ni Tiboy, naamong ta! Aguntahan na lang, Tay. Yun saon, imo man na ako ang mga bata. Oo, mga apo bitaw. Mga apo, nga way credential.